and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Tantangan niya ang takuban. Tantangin niyo! Oh. Ikaw! Jack! Ikaw ba kini? What? Okay, over and out. God, kung mao nga way patayng lawas o bahin man lang sa lawas ang nahimutangan sa wreckage of fighter plane nga mihag sa nga giluwanan ni Bro Jack. Sa ato pa, takong puruhan nga dako sa buhi. Jess! Jesslyn! John, ngano? Jess! Oh, Jess! oh, John, ngano? I love you, Jess! Uy, naunsa ka, uy. Mahibong malantanin mo. Buhis, Bro Jack! Dako sa buhi! Sa tinuod ka? Tinuod ba, John, ha? Okay, bro. Kaya na ako. Magpabot ko sa sakinan nga akong magamit aron mo apil ko sa pagpangita ni Bro Jack. Roger. John, mauban ko. No. Dini ka lang, Jess. Gusto kong mutabang. Mas makatabang ka kung magpabilin ka din sa safe house. Pero, kano sa mo ka mabalik? Ay pagkilag, ipasalig na ko nimo. Bubalik yung ko bisag unsay may tabo. Pero nagkatag na karon ang mga sandawas kagamahanan, bisan asa, tungkol sa nahitabo ito sa habagatan o kasadpan. Ay kung kabalaki, Jess. Bagong recruit sa kausa nga mga sundaw ang akong ikauban. Kaya wala sila magkasabot sa kasamtangang pangagamanan. Mga wakay ang ikabalakan. Oo ba? Pero bisan na peligro gihapon ang inyong lakaw. Ang pagtuo pagsalig nato sa Ginoo. Mo'y atong assurance nga way daw tang may tabo nato. Nako. John, Sige, kay magandam na ko. Mabot ang karong taon ang military truck nga makuha na ko. Nakita ba nimo sa balita sa TV Regina nga nagsugod na ang pagpangatake sa government troops sa mga rebuilding sundaw? Oo, Chief Devon. Pero nga nung midiretso man silang atake sa duha ka kampo, may mga sakop kita dito, dili ba? Maamong sila. Wa na kinahanglan na kadto mga tawala. Kay mo'y among sabot. Among pagsabot. Nga miabi na sila sa mga rebelde. Kana tungod sa kasayon nga pag-take over niini sa duha ka kampo. Mao ba? Chief Devon, may laing mga fighter jets nga miabot. O murag, gika-enkwentro kini sa mga fighter planes sa kagamhanan. Oh, animal. Kano kini? Unsa kini hitabo ah? Shit. Bullshit! Oh, okay ka lang bro? Bro Jan? Nga, may upan ng atong misyon. O may ang kabalakan ko, bro. Nakita ninyo. Ang ngayon kay ko nining combat uniform nga akong isulong. Kaya diha ta magigikan sa trupa. Sa una, sa diha pa ko sa serbisyo. Ug, anda na tayo ni, di ba? Jan bro, ikontak na ko ang ako bro sa frat o kabaro. Ato sing asit sa organisasyon o kandir karon sa kamanduan ni Matt nga sod mahigala. Sikreto siya tawag na ko. Nga to karon sila magkamot si Bro Chuck. Unsa? Nga namiligro usap karon nga patio ni Matt. God. Kun mo, siya may atong unahon karon mga bro. Kinalang maluwas na sa Bro Chuck, bisag ko siya may tabo. Dili ka bagi mo sulti kung asa karon mahimutang si Jan o Jesslyn Chuck. Ha? Dili ba?
Wa ko'y kasulti mo, mata. Wa. Kung mao, pugson giday ko nimo, ha? Sige, mas palabiyaw ko pang mamatay, mata. Kaysa ibaylo na ako sa sayop nga kausa. Ang akong kinabuhi. Insulto ba ko nimo? Ha? Oh, kung mao, tanawon na. Tagsa-tagsaon tagbuak ang imong duha ka tuhod. Pinaagi ini. Oh. Unsa ka tong mga buto? Ha? Unsa ka to? Mga kauban, isikreto sa tawag sa mga rebelde o sundao to, akong kipatay. Unsa? Animal! Kung mao, nakapaybaw ba siya sa mga rebelde nga niya na to karon si Chuck? Ha? Mao ba? Mao din, sir. Shit! Shit! Kung mao panganda mo, kilabing siguro, may nagsingabot ng mga rebuilding sundao karon din eh. Siguro, sir. Pwesto! Pwesto ka mo! Dali! Move! Move! Sarmat! May military truck ka ng singabot! Oh, ambi ang radyo. Kaya manawag ko sa base. Kung may mga trupa bang ipaanhin nila rin eh. Ambi! Yes, sir. Mga rebuilding sundao niya po, sir. Mal! Fire! Take cover! Take cover! Huwag musukol ka na! Musukol ka na, men! Dili ni madaog relaxer. Kusog kaya akong gibati ka kulba. Nabalagan ko sa lakaw dila ni John o sa kauban ng mga sundao. God, please. Please, Lord. Ang kuno na ko nga dako kong pagkuwang nimo. Kay karon lang ko mga igayon na misangpit nimo. Pero sayod ka. Nga dako og pagsalik og pagtuo si John nimo. Ayaw silang pasakti, Lord. Ma'am. Si John. Hello, John? John, nasa dito po? John! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!